O mga choy, o kung bato tag hunasan, wa tayo makuha. Kung bato tag katunggan, wa po tayo magkuha. Kung bato pumig ilaya, wa po'y makuha. May pamangilaw na siguro may bilag. Mudahon na niya siguro. Wa tayo makuha. Kung bato tag ilaya, wa po tayo makuha. Tara eh. Agay! Naaw, nisudan ni Sbooky na eh. Eh. Oh. Murang nagkandingan eh. Unsa choy? Murang nagkandingan eh no. Matay siya, binuang na imong Oh, dali. Ha? Dali. Taga. Luro tayo. Pasuya. O kung bato tag dagat, wa tayo makuha. O kung bato tag ilaya, wa po tayo makuha. Ano na din yun, kasalagan ko ang kilawin. Ay, sige. Eh. Siya pagtuon mo mo, baka? Tryan ko nun na to. Ayo. Kadlong-kadlong mga choy. Tistingan ako mo. Try ko nagkaon ng Grabe gini si Choy Marjon ay. mga tistingan eh. Yaga-yaga ni mo, Joy. Patilawak mo tanabi. Kani suka. Ayo eh. Grabe mo mga trip mga Choy. Hindi mo naman mo baka noon. Joy. Damit ay mo, Joy. Muni tambal mga kuan ba, Joy? Likay mga sakit-sakit ba? No? Sakit nga makasakit may noon tani noon. Oy. Oo. Di na makunso eh. Kulay ka mukha ang bawa niya. Dagan na maglitik ni mo eh. Dahon saanan. Unsa dito na? Palo sana itong sa akin mga, Joy. Da. Tumig dagat wa magay makuha mano mo manginas madalin aswa may Sunod na lang tanis ka baryo sa gabi. Dito po tag ilaya. wa gapon. Ultimo anino sa Hmm. ultimo anino kanang say Kinasun wasan. Wa wag. May pa magpa mamata. Bigyohel ko nang bigyohel ko. Sigurado ba? Apakan ko nang usa ka Oh, naman tayo sa ka Choy dayo. Hilom-hilom ra pud ba? latas naman sa mamaning daw. Ingkit. Taklo ba lang mura kag ngipon eh. Ah. Alay ko na ni pre, humba pre. Ada humba dre. Tang. Grabe. Pang Ang andin na magusaman ano. Ngitas may kan unon mga toy na libon. ano si Choy to na. Asa mga Choy? Ngita ko di kanon kay mura gwa kay ba. Tanaw ko kadiyot dito eh. Ah. Sa Choy? Binuang man ang imuha. Kau dia. Binuang ba eh. Tinudan na rin makaon manikot. Ato dagdagat wa gyud tayo makuha. Mano mamo mo manginhas madalinas. Ah, may pag nakasawa ta maestra. Wa man. Kaon ta. O pagpili, o mapas mo ka. O mabusog ka. Wala na rin magpitok-pitok na akong mata. Kaon na eh. Huwag ikaw. O tara to kasi ko, marintay ka manan. Ah, sayon na pugnan nagmalintoy. Grabe. Di man gikan Choy. Ito. Ne. Kisa tong wala pa kasuway ng kilaw, mga kilaw ng libon mga choy. Try ninyo. Nawa. Dagko igdaho no? Sarap. Naram na siya mga tong banga ng mga Ay, unsa. Bisa pa, magdagaw sa kasakong bugas ni Lim. Huwag problema, sudan. Suka. O basta suka asin, daog na. Sarap. Daghan yung mga kilaw nun nila. Taga-bukid rin alaman eh. Busog na Choy. Hapit na. Grabe.
Grabe. Mura gigag di ka taga bukid ah. Kalami rin ang kauna. Hey, go paggamay. Chuka That's ka Ernst. Tayo, goods kayo, pre. Goods kayo. Tanay ali suka, patch kayo. Mag-good ka bitaw rin. Agom lang agyo. Kasap lang eh. Gikan pag ko naman na. Nagda pag diskopyo. Gikan ba ko naman ay wa mo gyud makuha gyud sa. Namugos ta dito ang kalumos na to. Ay dire ay sure ball. Dada pagay ko tipara gali. Tarog kaon gay. Ami kini naning ada tas libon. Hilti kay lawas ba? Ha? Ate, kini tiyo. Di magigan na Joy. Kay bao mo nga choy nga. Kita mga untag sili, mo po niya itong kuan mula mo dagan sa kalibunan sa. So karon, Ilo mo man na. atong iilo. Mo ni ato ipagkaon sa inyo. Ilo man na sa kanang malibang ta. Ay so choy, lami kani choy. Hindi ko na. Sabi yung tamisa nig sabaw choy. Grabe din. Oo. Layo makakanaabdan Joy. Yung trabaho at choy, trabaho choy. No. So, soy. Mo lami kay choy. Unoy. Okay, sa. Dili lang niingon sa para lobot choy. Ay. Para pulis baba choy. Oh, choy. Oh. Oh? Joy eh. Pina. Yun sa mga bata yan, ang mga bata dyan, huwag niyong gagayahin to. Baka Da goods ay. mga na lang, hindi mo yung kaya to. Sabi. Maganda tong hagunoy. Hagunoy to, ilo to sa quit natin. Yung mga bata dyan, huwag niyong gagayahin to. Yung mga alien yan, mga gawa nito. Di mo guro mo tao. Sabi choy. Ay, lami choy. Ungo ng guro mo. Ala nga, kung saan nga. Adto tag kalapukan. Sagay ko na, Mak. Magkalapok-lapok ta, makamuriching pa ta. Ay, mag-alit adto ka. Mama, kay... So, wag ko iba. Di ko ka magot na, mga sawa pa tulog ka buok. Mamangin. So, tam. Yung mga bata dyan, huwag niyong gagayahin to. Mga lahing mga alien to. Gawa lang ito kumain ng mga hagunoy. Ilo tas kwit eh. Mga choy. Sana ang ginagawa ninyo. Brahin nyo. Ito. Mga choy, ang programa ito ay rated SPG, istriktong patnubay, gabay ng mga magulang para sa bawal nagtanaw ang mga bata. Agay! Mga choy, kali nga video mga choy. Adult only na ni. Bawal sa mga bata. Huwag niyong gagayahin to. Thank you. Saan mo ka? Kuyo na sa inyong ang buhat niya. Pasko, kabusog kami. Sa Ay, may permit ka sa gubat. Pas mo. Pas mo, gika. Kanay mong kabuang. Gandi kang mukaon. So, stoy. pasmo. Di ka na mukaon na kalami na na. Tambal lang sa kanang mga bayok. Tambal sa mga kagid-kagid. Oo. Di ka mukaon na na. Layo ra September nimo. Tilo ta sa inyong Kano? Sigaw ba? dunlok na. Na. Ate mo ay mura ba kagwapo? Choy, lo. Kanay ko na. Ka. Yung mga bata yan, huwag yung gagayahin ko. Mga hilang-hilang yan, hindi yung gagayahin ko. Ginawa natin. Masarap. Gupi Choy. Iya naman lagi magpunggo. Grabe dog aboy. Grabe gyud lamiya gyud eh. Ila. Sa una ato nang gilikayan sos naramdaman ning dili ta magutman. Joy. Mo pa tay gasto Joy. Ha? Ano gyud mo na maog yun. Tunod. Anong sabi mo na mama ko? Grabe gini mga tawanak. Ungo ang guro mo. Wala Choy. Hala mo dia. Lah, para mo na ka.
Lidik na. Iya. O di ko nang nagtipara ko kay di kay ko ka klaro ko sa kon kanang degrado mo ni akong mata gud. Di na ko kay klaro ba sa mga kanang kon maka klaro ko sa mga gwapa. Oh. Kanang kisa to da mga gwapa da mga choy. Mga nang inane ko kay di kay ko klaro sa mga gwapa kay di ko maginane di ko klaro. Iya. Busog nga, Choy. Ninod kay busog yun lidik. Di ka nga reob lami ag paminaw sa mga lawas nga healthy kayo ay. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Jodeline Atawan Bay, Phil Dorato, Rubemo Munares Jr. og ni JB Tabudot Turion. Shoutout! Og ni Gary Amurado, John Vincent Ortiga, og ni minsan lang kitang mahal. Shoutout! Og shoutout ko ni Bimar Oliman from Palawan og ni James Romanilos. Shoutout ko ni Jonathan Jamilo from Cagayan. Reynold Tan, shoutout. Shoutout! Og shoutout ko ni Patrick Intong Angalan, Miriam Dabalos Brupal. Shoutout! Og Janjan Patrimonio, Sara Jean ni Minjo. Shoutout! Salga Dison, Nico Saga, og Amilita Jimenez. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Bing Kimura, og ni Etchel Degree, og sa akong idol na si Chin Sancho. Shoutout! Og shoutout ko dia sa Torel Big Shop. Shoutout! Dia choy. Shout out ko kang Boss Jekor, kang Boss Edwin, ug kang Boss Iking Monteroyo. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Choi Sydney Sipalay. Shoutout! Og shoutout lang ko sa akong mami na si Aisa Monteroyo, og sa akong daddy nga si Attorney Melvin Vizcala. Shoutout! Og sa akong mga igsoon na si Andy, si Marcos, og si Aldrich na mas gwapo pa sa kuha. Shoutout! Shoutout ba ko ni John Pahardo, Roldan Aninio, Rodel Tinorio. Shoutout! Shout out ko kang Chikoy Mangko. Shoutout! Shout out sa imong chiko koy. Og shoutout ko ni RJ Pasculado. Shoutout! Shoutout ko ni Cynthia Lynn, Paluwagan, Luhira, Ibimi, Trusuna. Shoutout! Sa wapa ma shoutout diha mga Choy. Comment lang mo otro. Next vlog na mo. Thank you. Thank you. Sabot ra mo mga choy. Oh.